Lalaking ng lungkab sa usa ka pawn shop diha sa Inbacalso Avenue, Dakbayan, Sugbo. Dadakpan sa kapulisan human matrap sulod sa establishmento. Giangkon sa sospek nga ang problema sa iyang pamilya ug ang bisyo mo'y nagtukmod kaniya sa krimen. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Nalibutan sa masakop sa SWAT o ubang unit sa Station 10, Cebu City Police Office kini usa ka pawn shop. Nasuta nga rapa sa sulod ang lalaking ng lungkab kinsa nakakuha usab og armas sa sulod sa pawn shop ug duna usay dalang granada. Human sa taon-taon niya negosasyon na kumbinser sa otoridad ang lalaki ug bitahan sa kapulisan. Gisakay siya sa patrol car ug gidala sa Cebu City Police Office. Gila ang lalaking si Juanito Delvo, 25 anyos, nga miangkon usab sa krimen. Alas 3 sa kadlawon pang misod sa pawn shop. Nasaghiran kuno niya ang butang sa sud ug ang koneksyon sa tubig nga mibuhagay nga maoy nakadapit sa pagtagad sa mga tao sa kasikbit nga tindahan nga maoy nitaho sa kapulisan. Ngayon kung kasaylo, nabuhat naman ako na paro na sir. Nilagubo ang suod, ni ko di naman gini ron mga mananap or tao naman gid ron. Kusog man kayong kasikas ba? Gidugang sa suspek nga nakakursunada siyang sudlo ng pawn shop human usab siya nakagamit og illegal drugs diadtong higayuna. Dawan usab siya paglaom kuno human buhagi siyang asawa kinsa ni pauli dito sa Negros Oriental dala ang duha ka mga anak nini. Nakuha ni Delvo ang 38 kalibreng pistola sulod sa pawn shop samtang ang granada iya usab kunong napunitan ug dili siya magkamaong mogamit nini. Asa man to nimo nakuha ang granada? Ngitaan na. Asa nimo nakitaan? Dito na siya dapat sa amon. Wa mo luwat og pamahayag ang tagdumala sa pawn shop may tungod sa hitabo. Na-recover sa kapulisan ang mukapin sa 5,000 pesos gikan sa dinakpan. Gidayeg sa Cebu City Police Office ang dali nga kasulbaran sa robbery incident sa syudad. Naningkamot po siya nga makagawas, gisigihan niya gupa ang dito sa atok kay naglisod naman siya ug balik sa iyang giagian. Sa pila ka minutes ninyo na resolve oras na resolve ninyo kinito? Dali mga minutes ra sir kay dali naaman to dito ang mga reporter ato nga time. Dali ra siya kuan kay naaman pud ang SWAT. Ang nagakonvince niya ato ang ako ang tao si Staff Sergeant Awing Kabayag. Sa atong mga kapulisan, Police Station 10 personnel, gusto po na ako sila i-commend sa immediate or swift na pagsulbad sa mga robbery incident dito sa ilahang area of responsibility. So, keep up the good work, personnel of Station 10. Samtang may pahinumdom ang Cebu City Police Office sa mga tao, lakip na ang media nga likayan ang mag-live streaming sa social media sa nagpadayon nga operasyon kay buhaton og peligro og posibleng makabulilyaso sa operasyon. Nasita sa Cebu City PNP ang ubang sakop sa media nga nag-live streaming. Ongoing ang tactical move sa ato ang mga tao, dili gyud na siya pwede i-live nato, i-cover ninyo. Ha? Reminder lang ako, especially sa atong mga friends sa media. Yes. No? Dili na gyud ninyo pwede i-live. And then dili gyud mo pwede dapat magpaduol within the crime scene. Like for example, ug nimbuto tong granada ganina. Og nagpusil to siya, nag-indiscriminate firing to siya. Og kamo ang naigo. Police na pod kay wala na secure ang area. At least ang mga responder namo naka-vest, kamo wala. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.